COVID-19 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:51. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. The three-time KBP Golden Dove Awardee and the two-time
Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King. Bernie Bitok-Bitok. Oh yeah. Grabe. Bugnaw kayo, kagahi art. Happy third monthsary. Ay! Cold morning! Now kayo, besh. Tugnaw kayo! Ano yan na po inyong mga kagahi? Ay, bango na! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, mayong buntag Luzon, mayong buntag Pilipinas. Enero 12 na 2021 og ikatulo na mo nga bulan karon happy third monthsary! Sabi, My boy lollipop, you made my heart go giddy up. sa mga ganag, lollipop, mata na. Oy, Buntag kagayan, na. happy third monthsary. Tulo pa rin kabulan. I love you too. Tulo pa lang taon tagabulan. Dalo kabulan pa di ay. Bro, Oh. bro dagan na makita ganap. Bro naman tagpila ka tuig na. Ha? Third Grabe. monthsary, 3 months ago, nagsugod mi diri. Inyong mga kagay sa home radio. October ba to no? October 12. October 12, gilaunch na November, ako. December, January 12 karon. So tulo na gyud Grabe. ka bulan mga kagahi. Salamat kayo sa iyong pagsubay ka na mo, pagsalig. Salamat. Thank you. Unya ka lang, ubanan yun biyo, bisag sa iyo pa sa buntag. Thank you. Unya, mga tawa mo. Yes. Uban na mo, unya, madasig mo, sama na mo. Salamat. Uy, kabalo ka, nagitay mga suking at mga tig live yun every morning mananaw sa itong maminaw. Oh. Tapos tadig yun na ito, kuan nga, daggan kita yung mga followers kagahi art nga mutanaw lang sa atong mga after live na ta. Hello sa inyong tanan diaa, labi na magtanaw sa to sa YouTube o mga team Spotify nga mo reklamo gyud nga oy, asa naman ang update sa Spotify pa yun na-upload. Pasaylo kay na medyo na busy. Again, salamat sa inyong tanan, ma-online man o gamong mga radio listeners. Thank you! I love you all. Mwah, chup chup. Salamat kayo. O kanang, grabe, talag sarabi kaya na. Watubanan mo. Tapos mga- ang ato pag yung fan pages, grabe, paspas kayo inyong pagpalo sa mo. Wow! Thank you very much. Thank Uy, you. pakishare pa, ana, mga best. Pakishare, Mga kagay. pakishare. Pakishare pa, share. Kasi ito na, share. labi na sa itong mga OFWs diya, basig ipang mingaw mo diri sa Cagayan de Oro, sa Mindanao, kung sa'yo mga ganap nato diri mga Bisaya, kung natay mga giapilan diya nga mga grupo sa Facebook nga mga Bisaya, pakishare po na niya mong link. Salamat kayo nga ipakita na ito nga cool ba kita mga Bisaya. Dila pa lang, gahi na. Correct. O siyempre, good morning dahil ilan ni Raquel Lapot Aloro. Good ni morning. Raymond Salait Hakutin Fakurib. Siyempre, si Joy Martinez. Ma'am Joy! O si June Torres. Mga first 5 likers nato ni Slaro. Sharo sa kadugay ni Ma'am Joy, Sharo di ta mapadalagi kag Amerika ni. Na, iyan ang ipadala rin si Trump. Matod pa sa akong t-shirt karon kay usa ba ta karon Tuesday pa. Good vibes only ha, good vibes. Terrific Tuesday. Yes. Ha? Oy, ulan-ulan katong mugawas diha. Ang mga raincoat, mga payong, talipinsa sa kaugalingon, mag-vitamin C og daghan. Kay basta ra ba nga ni ulan-ulan, medyo kabalo na mo ha. Ang mga viruses ha, mga driver. Oy, pag karon, vitamin C mo, kaya kung mag-vitamin C gani, cherry C. yun. Cherry sig yun. Cherry Katong sig with- gikan sa kamo extract. Oh, ang kamo pinaka-power. extract. As in. Kulba. Oh? And bisan pa man to na minta nga nanay bakuna pero wala pa kaming pa ha. Pero speaking of bakuna, kagahi art. Oh. Sige, istorya na to na namang gyud bakuna. Naay mga mayor sa NCR, National Capital Region, nga nagsugod na sila og pamalit o bakuna. Sugo na. So unsa man gyud ining distribution sa bakuna? Ingon ang national government amo ay maghatag ni ini nga libre sa tanan. Nganong na may mga LGU nga pamalit og mga bakuna? Ano
man Oh, ano. niya sa ato mga igipang istorya nga mga mayor, oy may buntag diya kang Mayor Oy. Vergito, Factura sa Talakag. Oh, talaka po. Salamat sa Bisayang Manok. Oh, nga ayo kay mo katarantao ka ng mga Bisayang manok. Uy, Uy, sa di ba- silingan diya ito. Di ba lang sa labas yung inyong machismis yung tabang lain na ba ng mga kagahi pag mo bisita galing sa munisipyo. Magpaluto yung nagbisayang manok. Wala pa may naging ana ha. Oh. Si Mayor rabi yung nagpaluto. Oh. Uy, nadi si Bernie yung si mga kagahi. Hello ka dyan lang ha. Hello. Oh. Ihawa to manok di nga bali. 1, 2, 3, 4. Bali 5. Ang mukhaon. Oh. Ana. Di ba mo na sala ha. Unya, dito Salamat Mayor sa Talakag. Siyempre si Mayor Red Hardin po. Mausap. Ha? Maganda mo carbonara ya, merienda. Ay, sis, Ginoo. Okay Grabe na kasi. ka ng cold water. Pero mami, bisag iced tea lang. Okay Bitaw. lang. Pero mao ni ang unsa kanang naglibog pud ang mga mayor ron ba? Niya sa sakwa nga art unsa man ni? Unsa man gyud ay nga bakuna ang atong kinahanglan ani? Iyon ko nga ay di karon buntag pangutan-on nato ang atong makagahi. Dagan mong ibakuna gud. Oh, so mga kagahi, Muna tong poll question of the day. asa ka mo salig nga bakuna sa COVID or unsa nga bakuna gyud ba ang dapat para kaninyo la ba? Para kaninyo. A, made in China. B, made in Russia. Or C, made in USA. Napay di. Na idi? Oh, hinimo sa imong angkol. Ha? Una made in China. Tapos ay di una ang Russia day. O, sige, Made una in ba? Russia. A made in Russia. Ya, China. B made in China. Nya, C made in US of A. oh, nganong giapila Or ni D dapat? hinimo sa imong angkol. Piyansa ka ng mga hinimo sa imong angkol mo na do. Dali ra magay na do. Isagol na ni mo na ani mo na do. Nga. Made in Russia, made in China, made in USA, or hinimo sa imong angkol. Ug ang anay follow-up question, pila kasi sa vaccine? Oh, so kana ha, tubag na para mag-interact. Sige daw, tayo. tanaw Nya, na to. Asa ba mo musali gani? para po ang mga mga mayor nga naminaw nato, medyo tabangan nato sila, maimpluwensyahan nato sila sa ilang puhon nga mahimong desisyon. Asa ba sila? Russia, Pero ang China, ilahag yun gihuna-una ani mao ni. Nga dapat ang national government mao ni mohatag sa LGU para ang LGU di nakagasto. Tama. Oh. Dahil pa sa Basig malangay man pod kagahi art manggod. nakaisala nako bitok-bitok. Hagas. Ha? Asa man ka kagahapon sa hapon nga imo man kong givyaan sa atong bag-o nga van. Katong van bitaw sa Mortal Masters. Katong murag eroplano? Katong van nga murag eroplano ni Noble Noed No Briones. Kalami kay. Ha? Ato laging murag mudagan nga murag lutaw-lutaw ra ka sa dagat lagi kato yung atong nga ban. Oh, ngano gibiyaan man ko asa man di kani adto kagahapon sa hapon. Art, inay na lang tingog kay. Oh. Basin na minaw ang asawa. Na kay kaman sa ripod no. Ayaw sa ay di pagsabak kay akong ihungong kay mo ha. Kaya naminaw akong asawa ron. Ah. Gimit na ko akong text mate kagahapon. So sa ato ba kanang kadalakaw nato, kana mag-text-text ka abi na ko ang imong kaistorya na kana ato ang mama imong guest o kato interview no nato. Na. Pero dili, don't get me wrong, ha? Kabalo ba kasi ako nga gasuporta beta sa mga kabatanunan, Mga senior high. Oh, mga nga na, mga senior high kay kabalo ba kasi ako nga isip ilang kuya o ilang uncle na mapamamalungan, mapapamalandungan nato sila sa kinabuhi kanang mga na ba? Kagahapon. So nawala ka na kay kaistorya. Nakoy kay istorya kagahapon. Kinsa ang imong kaistorya? Maanyag, Matahom, matahom, makabibihag, walay pakay, hamis, hamis, tangkad, taay, sus. ha? Nakahangad yun ko. Mamorts. Mamords. After good sa mong istorya, naluyahan ko. No ba? Naluyahan ko. Kabalo ba kaginsa akong gintuan? Kinsa na imong kaistorya? Ang Miss Kuyamis 2021 nga Kad- si Dana Joy Tempra. Nga tagahasaan? Na tagahasaan. Oy, congratulations sa inyo mga tagahasaan. Jesus, Ginoo ko Diha na mo nakita nga nade di ang mga gwapa sa Miss Or. Diya ra gitago. Mo ba? Giampingan og maayo. So, nindot anyo parang kuloko kabildo. Sus, grabe yung kayo. Gusto kang maglaway ka? Sige daw. Ay, mga kagahi, o mga tagahasaan, aniya na ang bag-o lang yun nga gikoronahan na Miss Kuyamis 2021 nga si Dana Joy Tempra. Tantadeng. Mayong adlaw mga kagahi. Wala si kagahi ay. Ako ra isa. Kaya akong imit ang akong textmate. Ano?
Ana? Sila nga. Ha? Zero? Oo, ana. Oh, sige. Pikas Oh. Simple, samtang, Ayun, out galing. oh, sige daw, larga. Oh. Mayong adlaw mga kagahi. Ha, wala si kagahi art. Ha, ako ra isa. Kaya akong imit ang akong textmate. Akong textmate. Ganina ra ko nagulat. Nakapantalon do. Oh my God. Taas kayo. Kauban nato karon way lain ang nidaog nga Miss Kuyamis 2021 nga si Dana Joy Tempra. Hello Dana Joy. Hi. Taasan mo lang gaoy. Kabalo ko dili baligya imong height pero pila imong height? 5'8" po. Oh my God, 5'8". Taon sa palang ka nga grade. Grade 12, senior high school. I'm 18 years old. Medyo nakatulong ko. 18 years old, ta 5'8 na ang height. O gakajot lang, ikaw ba asa man ang imong mamagpapa? My parents have been working in abroad for a long time now. Aw, abroad. Imong papa ba, police? Dili police. So, ay, Dili. pwede, dili day police ang iyang papa mga kagahi. Pero police at uncle. Ay mo, yang uncle police. Atras tagamay. Pero ang imong mama, buotan ng ba yung mama, no? Buotan man. Ay, pwede rin na isabutan ng mama. Pero sa army akong parent. Akong uncle. Nasa army ang atras tagamay. Bitaw, anyway, alright, istoryahan sa nato ni. Kumusta man grabe, around mga 20 mo kabuk, di ba, Yes, ka-candidates? Unsay feeling nga out of 20, ikaw ang nakadaog? I am so honored and grateful because all of our hard works has been paid off. Like, Unsa man na, pag nga na ba pag-training, walay kaunay, grabe nga training, unsay agian dapat sa usa ka, kanay nga na pagmapil kang mga pageant? ako amang good. I have fast metabolism, so dili ko good diet, but I do exercise. Okay. Why So unsa pa ilain pa ng mga trainings na pag-apil mo ani pageant? Okay, sa pasarela sa akong walk, and then Okay. of course sa ako ang Q&A. Kana gino? Sa dito nga part unsa may pinaka-struggle para sa imo nga medyo dili ka confident na kailangan diri ko mo focus. Sa akong public communication skills. Alright. Yes. Really? Why? Oo, Ano man? nag-punish gid ko kay before man good. Whenever I see a lot of people gid ko ka tense gid ko. Sukulbaan ka? Oo, then mental block din ko. Okay. So technically, pero dili ni first time nimo di ba nga mapil nga Was pageant? my second time. Second time? Last year was my first time here in Asaan, Miss Asaan. So ni daog dayon. Yes. Wow. Thank God. Tapos pag-apil sa second time daog na po dayon. Thank God na po. Grabe. Sa imong lang kaugalingon. Unsa kay edge nimo nganong burag ikaw may nakadaog? Maybe because I am determined and committed to my goals. Yan. I am very passionate about helping people. Okay. Kabalo ka, grade 12 pa ka. Yun sa nimo pag-balance karon nga niapil kag pageant tapos nag-eskwela pa gyud ka. Time management lang good. Pero lisod ba to be honest? To be honest, yes. Oo. Naagi yung mga ligsan nga mga butang. Especially sa akong studies. But, pero butang ko og time. Ang love life, Oy. maka-appeal ba, makakuan ba ang love life? Wala kay love life. I'm single. Single? I'm not into relationship for now. Burag na ako'y cameraman ako karon nga single po ni siya. Ang iyang height ani kay taas po. Pero anyway, teka muna balikan sa nato. Niingon ka nga imong parents kay OFW. Yes. For unsa ni ka dugay na nga layo siya sa imo ha? Ever since I was a child, like they are in Hong Kong now, and before sa Hong Kong, they went to other countries. Pagpadako nimo, burag layo na gid siya anad na ka. Yes, they entrust us with my grandparents. Through social media, ga-communicate with me every day. Okay. And of course, sa akong parents, grandparents, napa-feels po nila sa amo ang wala po sila nagkulang. Now, kumusta man ka as a student? Unsa mga before the pandemic ha? Studios, unsa man ka nga type ng nga kuan? Ako, synchronous learner magyud ko. Like, wala lang, nino lang. Kung Nino may lang? klase, oo. Okay. So dili po kay Pero- ikaw ang kingkoy Ah, sa dili sad. Dili sad.
Oo. Alright. Oga, ikaw as naba mo nakaigsuon? Yes, I have one older brother and one younger sister. Yan. Unsa ka nga klase pod nga igsuon? Sa ako ang brother, ginatawag ko niya nga like mama daw sa balay. Ay, ikaw muragi mo niya mama. Ga-in charge mo ko sa like household ko or something. Okay. Okay, so ikaw more mas magdisiplina sa iyong maigsuon. Ana? I'm not like that. Pero ga-cook lang, bitaw ga. Alright, now. Sige, ito muna mga ginagmay lang kuhan. Unsay mga sudan nga medyo dili ka makapugong murag madaghanan nimo rice. Adobo. Adobo. Unsa nga klase nga pagka-adobo, pinamala or pinasabaw? Kana mo gyud nga hili ko kuan. Pinamala. Lapot. Ayan. Unsay klase nga songs na imong paborito? Rock. Kinda. Mo na imong ganang karon? As in mo na imong genre nga imong type. Ang mga Maka-hype man good. mga hype. Oh, cool ba? Na ba kay favorite na kuan performer or singer? Dere. Local. Local. Maliban sa rapper, na ba may ubang singer na imong ganahan? Maybe si Aisa Sigera siguro. Ay, sa Sigera. May nasa to. Nasa alright. Kung papili yung gag ka ng guwapo or komedyante, ana, asa man mo mas dali para sa imo ha? Pwede both. Pwede both. Both? Komedyante plus Guwapo. mas guwapo. Mas guwapo. Ang problema sa ako, guwapo lang ko, di lang ko grabe ka guwapo. For example, ito lang, sample lang For example, na botilya, imong nakita, gi-open nimo na genie. Gini, Tagangan nag 3 wishes. Unsa ka na imong ipangayo sa iya ka? So, Sample lang naman. sample. Okay, ang ako first wish is, of course, to have a bright future. Yes, comfortable sa life. And then second, Bright future? Iya tubang tagasasan, bright kay nako. and then second, makauli akong parents, hopefully. And Kamusta then di sa last na kauli pa dugay na kayo Last? gyud? 2 years. 2 years. From now. Tapos pila ra na ka months ilang vacation basta 2 makauli. weeks lang. Ha? 2 weeks. Sumuro na banding 2 weeks then balik na po dayon. dayon. Okay. Ang imong gusto ta na makauli sila? O sa imong gusto ka nang makauli na sila forever? Like ato ibutang nga okay na ang tanan finances, trabaho. Kung imong i-wish, why not? hopefully Oh, why not? mag-uban mo. Okay. Okay katulo. Ang ikatulo is, of course, mawala ng pandemic. Yes. Ang kaning pandamay na pandemic. Alright. Kay Pandamay. ngano man mo na imong gusto may tabo. Kay this pandemic has been affecting a lot of things, especially our socio-economic stability and of course the majority. And I hope nga kaning nga pandemic will vanish. Alright. O before na ako imong message na importante nga question, what is love for you? What is love? Love for Para sa me, imo is what is love? unconditional. Unconditional. Na ba kay type of guys? Kay single man ka, Yes, na ba kay of sa tinay lang? course. Sige daw, basi Nadia sa kwali. Among kamera man kay burog kurug-kurug lagi among kamera. Okay. Unsay mo dapat una? Taas. Taas? Sure ka? Kabalo ka ng mga taas kasagara sa survey, basta mga taas unfaithful na. Mo, kasagara mga putot mo na yung mga faithful. Dapat taas sa imo ha. So 5'8 man ka, so at least 5'9. Ala na pildi na tas kaso ani. Sunod. Taas. Of course, guwapo. Guwapo, my God. Like, Di lang kay mi guwapo lakas sa giming sex appeal. Saan sa pagtanggal sa mas para guwapo? Yan. Okay. Sa ba? Na ay abs. Dati maming taga abs. Abs CBN. And of course, na ay pangandoy sa kinabuhi. Nay pangandoy sa kana lang hindi kay ko sure. Wala ba ni siya pangandoy sa kinabuhi kaning nanay. Anyway, congratulations. Pride ka ng hahasaan. Kung sa imong mensahe sa tanan labi na kaning mga batanon karon, no nga napayo pa po nga mag-dream pod ana o mga nagtanaw sa also sa imong parents. Ay, sa inyo ma'am, sir. Ayan. Unsa imong message Okay. para sa ila? To my parents, thank you so much for your unending love and support. And of course, to all the viewers, stay at home, follow safety protocols, and of course, invest on health because we've witnessed
how these health issues can cripple our economy and can destroy our dreams. So through healthy lifestyle and wise eating choices, we can lessen that kind of health issues. So that's all. Thank you so much for supporting me. Alright. Thank you very much. Again, tagang salamat sa imong time. Salamat. O, there you go mga kagahi. Nakasibat ko karon kay wala si kagahi. Si Dana Joy Tempra atong Miss Koyamis 2021. Thank you. Ay! Mao di ay. Kabalo ka iyang hawak kagahi art. Ang kadako sa iyang hawak, murag paan ako. Bukton yun. Ha? Dali nag-apil-apil pa si Fernikito dito sa PTV Davao. Si Munjong, What is Love by Twice. Oy, atangin ninyo ang full version ato. Ang full interview sa among Facebook page Gahi ni Bay o sa among YouTube channel. Alright, dagan salamat kay Miss Koyamis 2021, Dana Joy Tempra. Dan salamat, Dana Joy. Oras alas 7:14, ano yan atong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Ania na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Siyempre ang mga gahing nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Vitamin C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, vitamin C para mas healthy and COVID-free. O ganiya ang atong mga detalye. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang mayor sa Libungan, Cotabato. Lakip ang driver ni ini human gipusil sa wala pa mailang mga sospetsado. Si Mayor Christopher Kuan ug driver ni ini nga si Edwin Ihaw sumala pa gisundan sa mga sospek samtang sakay sila sa ilang SUV gikan ga inspeksyon sa ginatukod nga sabungan sa ilang lugar. Blanco pa ang kapulisan sa motibo sa insidente. Gahi nga balita. Arestado ang tulo ka mga magsuon nga miyembro sa CPP-NPA sa Misamis Oriental. Mga sospek kilang sila Jolly, Renny Boy ug Nelson Ihos nga taga Barangay Tinago, Malimuno, Surigao del Norte. Si Renny Boy ug Nelson nadakpan sa Lugilo, Alubid samtang si Jolly na corner dito sa Sinaloc, El Salvador City. Ang tulo puros gatubang og kasong murder ug kapintuig ng gatago-tago sa otoridad. Naharang sa checkpoint ang usa ka driver nga gabitbit og armas sa likanan Lasang, Davao City. Suspect na ila si Leonard Havison nga taga Sheriff Kabunsuan, Rosary Heights, Cotabato City. Nakuha kaniya ang usa ka pistola ug nabawian sa kining shabu nga balor 150,000 pesos. Ubay-ubay na sab ka drug personalities na nadakpan sa PDEA o kapulisan sa Talomo, Davao City. Arestado ang pintor nga si Hil Loyola human nakuha og usa ka putos sa pinaugang marijuana. Rason sa suspek napugo siya paggamit tungod sa sakit nga insomnia. Sa barangay Aplaya Hasaan, Misamis Oriental, wa kapalag sa mga otoridad si Roland Balibagon nga napalitan og balor 500 pesos nga shabu ug barangay Holy Redeemer, Butuan City nadakpan ang lending collector nga si Jeffrey Bareha human nakuha og usa ka gramo nga shabu nga kandidat og 7,000 pesos ug sa barangay Tubod, Iligan City arestado ang construction supervisor nga si J. Ronald Batutay. Nakuha kani ang shabu nga nagkantidad og balor 34,000 pesos. Ug atong kumusta ng lakat sa panahon tungod sa kining ginatawag nga Intertropical Convergence Zone nga naa karon sa Visayas nga nakaapekto sa pipila ka mga bahin sa Mindanao. Ato makauban karon sa linya si Ma'am Luz Mercado sa Pag-asa. Ma'am Luz, good morning kanimo. Salamat o may buntag sa kanimo din na sa pansasyon o may mga suking pinaw weather update karong adlaw Martes sulod sa 24 ka mga oras gikan karon. Adunay low pressure area nga diin karon ginabantayan nga naa sa may gilayon nga 170 kilometros
Tapos sila kang dapit sa General Santos City, kaganinang last 3 sa kadlaon karong adlaw. Din ubos ang tsansa ma-develop or mahimong isa ka bagyo kining nahisgutan nga low pressure area kay expected malusaw or ma-dissipate ra sulod sa 24 ngadto na sa 36 ka oras gikan karon. Apan padayon paghapon ta mag-monitor sa mga weather updates labi na kining maong weather disturbance na low pressure area. O karong adlaw adunay padayon na sinaping mga pag-ulan katag-katag mga pag-ulan o sa mga ubang areas aduna sa mga pagpanugdog pagpangilat epekto sa maong low pressure area na nasa may habtang sila kang dapit sa General Santos City. O atong kay mangno atong mga kaigsunan karong panahon na labi na katong namuyo daplin sa Tuba or sa mga landslide prone areas, mabinantayon sila kung adunay kuso kadayon mga pagpunok sa ulan gikan sa bukid. Tayon nga adunay kalit or possible nga flash flooding or landslide sa maong mga lugar. O ang coastal areas palibot sa Mindanao, kapsay nga ito na sa ang kondisyon sa kadagatan. Talas mga hangin gikan sa batang silakan nga ito na sa minang silakang direksyon. Ang kabugnaong tuwad at temperature kaganinang kadnaon 23 degrees Celsius. Then expected sa pong adlaw moabot sa kainiton tuwad at temperature nga 29 degrees Celsius. Oras karon na alas 7:19 na sa buntag. Ma'am Luz. Ikan dari sa pag-asa dito, Ma'am Luz. Bulacan El Salvador City, Luz Mercado reporting. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Hello. Oh, Yes, go ahead. si Art Bonhoc ni Ma'am Luz. Mga kanus aman ni siya murag posibleng simbako mahimong bagyo. Okay. So, bisa to ang weather forecast models, ubos ang tsansa mahimong isa ka bagyo. Kay base sa to ang pag-monitor, expected nga malusaw gyapon kini nga maong Ay, low pressure salamat. area sulod sa 24 to 36 hours gikan karon. Pero adan pagyapon ta mag-monitor sa mga weather updates sa pag-asa. Daghang kayong salamat, Ma'am Luz Mercado, weather forecaster sa Pag-asa. Thank you. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Oh yeah! Alas 7:29, kaulan paghihapon. Ito na po ang buwelta ni Art! The 3-time KBP Golden Dove Awardee, ladies and gentlemen, Art Bonhoc Jr. Thank you. Kining bahina hatod ka nato sa Cherry C. Timing ka ni karon ulan-ulan na mga sudden change of temperature. Kinahanglan kita mga kagahi mag-vitamin C. Cherry C, vitamin C kini, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Ang vitamin C, bitamina nga gi-endorso mismo sa mga doktor. Ilabay na sa ato ang gwapa nga doktora. Good morning kanimo, Doc Cheryl Bularon. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Siyempre, kabalo pa mo nga nag-compose ni kundi ang ato ang writer nga si Estin Tadeo. Alright. Mga kagahi, ang kinabuhi ta, di lang lunlun kalipay. Grabe nga hugot kini. Grabe nga hugot. Muagi sab kita o grabe mga pagsulay. Sa atong pagpanarbaho o ka sa pagmugnag mga negosyo. Dunay mga panahon nga kita successful pero daghan sang season kita ma-fall. Sa kinabuhi di ta dapat daling ma-discourage. Kay sayang imong gisugdan, malabay ra sa garbage. Tanan ba yan nagmalampuson ni Agi sab sa bangag sa dagom? Kaila ka ba ni Thomas Edison? Ni Agi po siya grabing mga rejection. Ayha na perfect ang iyang bulb invention. Ni Agi kini og kapin 1,000 ka correction. Mga kagahi, barog og pangitag solusyon. Ayaw pagsalig sa mga donasyon. Lagi, pandemic man karon, pero karon sab ang tukmang panahon. Na mas mukayod para di magutman. Online selling gani mahimo man sa uban. Bahalag ginagmay. Basta kanunay.
Hala, sugdi na karon. Kay wala na tay. Time. Kisa yung mga inspirasyon na to. Ang head writer nga si Estin Mayor. Inspired by our producer, Imiat Galap. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed o graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati Art Bonhoff Jr. Oh, Bernie, bitok, bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alas 7:26 sa itong oras nagbabalik po inyong mga kagahe. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok! Inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Oy, ako lang na-greet si salamat for a wonderful night kay Jam Jam. Si Jam Jam may pangalan to niya. Jam, salamat kay Gabi Jam na nalamian ko Jam. Ga-home service yun na sila mga kagahi. Usa ka siya mo'y nagmassage sa namin. Kanang gabi. therapist, no? Kanang kita mo na ako, kita mo anang kanang toothpaste na kanang gusto nimo nga kanang wala kanang tilokon gyud nimong toothpaste ba kay wa na bitaw sulod. So ana mo tilok og panuho to. Oo, giana gisiko giko maayo mga kagahi. Ha? Basta kay sa kasakit ni week go week. Oy, balikan sa nato tong poll question. Asa ba mo mosalig nga kuan bakuna sa COVID. na bakuna sa COVID na ay Made in Russia, made in China, made in USA, or katong hinimo sa imong uncle? nga equivalent to none of the above. O ikwento na no di ababa. Ha? Ang Russia niingon 10%. Ang China, China 13%. ang US, Dagay ni salig sa US 25%. o katong Pero mas dagay ni salig sa binuhat silang uncle. nga none of the above. None of the above 53%. Kani challenge sa gobyerno. Kuan maguta nang to see is to believe man sa tagot kagahi. Oh. Art ana maguta. Ana. Siguro kung ay mag-una-una diha nga kinsay gahi dang artista endorso niya. Hay, Oh, si Ma'am Joy Martinez bito siya none of the above oy. Oh. Ana oh.
Bisag siya yung uncle, di kay siya musalig. Oh, ambot lang kani si Chigo. Nada sa Manila ron kung magpa-injection ba ni Siguro pero kung mga iladong celebrity, magpauna-una sila tapos ibutan na to Russia ilang unang gi-injection. Oh. Taan na beta kay kung sa celebrities. Tapos okay ra sila sa Russia. unya kung si Oscar Samson, Amo lang. lahi man niya yung ginapa-injection. Lahi. Pinaluyo man na ya, pinaluyo. Oh. Ha? Pero usahay daw, mo-inject na po daw siya. Lahi na rin panahon ron. Ay, good morning, Kang Kuan, former mayor diya, Kagawad, Lili Tabla. Si Mama, nga na diya sa Kuan Mantikaw. Makita taon niya, mapanood. Ay, kay, ayaw kaayo na Bisayang manok para kang Bernie. Ayaw kaayo. Nasad tani. O, unta, makabiyahe ng Tagdabo para makabisita po kang Kapitan Anita Bonhoc diya sa barangay Kuan, 36. Bisayang manok, takinilaw daw yun. Please, ayaw. Ay, gana kaya kung mamanas Davao, muhimo ana para nimo. Ay, kasama. Labi na ng mga taga Mabini Boulevard. Ay, mo ba? Barangay 36-D, kada mga naay barangay di nga naay dakong sapatos. Good morning niyong tanan diha. Good morning ninyo diya ha. Ha? Salamat niyo diya mga kagaya. Oh. Oy, salamat sa mga sharers na to. Thank you very much. Spread the good vibes, mga Bisaya. Ang mga Tagalog karon sa Sorbibia, dagan na kay ilang gusto nga ilang ganahan yun nga maminyoan mga Bisaya. Ano man? Kay dila pa lang gahi na. Good morning, Gao Malu, Daing Buna, no? Midwife kini nga naa diha sa Nazareth Health Center. Good morning da ninyo. Good morning ninyo. And again, maulan-ulan nga buntag kaninyong tanan. Please, tipin sa iyong kaugalingon. Drink a lot of water. Oh, no? Mga unsa gyud? Kaning talking about sa vaccine. Murag government must do something to convince the people. Tama. Ayaw i-convince ang mga tao nga hadlokon nga na napoy laing COVID strain. Na napoy laing na strain, mutate na sab. Ana. Ang bagong virus, natubuan nagbungot, lahi na po ni siya nga pulma. Kundi lang ato is the necessity. Aron kita nga ma-proteksyonan gayod. Ani nga kuan kay sa COVID kay naglibog pod mi no. Ngano man ning naa may mga barato nga COVID ug ang government dito man mo palit sa mahal. Dili na mangutay mentality kagayard na kung mahal, mas effective. Kung barato, bura delikado. Bura ba yan? Kana bang bura mapalit nimo ba sa mga online shop ba? Na kung barato, dali ra maguba. Kung mahalon, burag mas ligon siya. O naman pa nga nga mentality sab. Yeah, Monay usa sa ilang mga ginahuna. Pero sayang man kaya nga ato ra nang i-phone patch ang Queen of Mindanao Fashion. Actually, ang among kagahi na ang next yung tanong mo ipakita ninyo kaning Queen of Mindanao Fashion. Pero dito siya ka-connect sa Zoom na to. Okay, kuan. Kita panawagan na usab sa mga telco subscriber o sa tanang mga provider na palihog lang nga mag-uyon kamo sa usag-usa. Kaya nga mo ang mga bisita dili kasulod sa amoa. Oo. So, ipaso na nato. Kano sa kani mo improve ang ato ang internet connection sa Pilipinas? Yan Ha? Beautiful. Sabi ko na hanggang December, ano na mga January na ngayon. Tigilan na natin yan. Unsay mo masulti ni Gamaliel Gonzales nga nadia sa Laguna. Nga nganong hinay pa manggihapon kaayo ang dagan sa internet sa Pilipinas. Nga importante kaniadto dato nakainon na nami internet o mga to manulong sa walay mga silingan, amigo, classmate tanan. Pero karon necessity na siya. Panginahanglan nun. Kauban na siya sa basic necessities in life. Nga kauban na ang housing, clothing, food, kanang siyempre education, apila di ang internet. Kalina na lang ako din primero internet, di ba? 20 Mbps. So mo-average ako og 2 Mbps. So gi-upgrade na lang ako 50. Para may na 5. lang mosaka og 5. Gabayad ka sa 50. Pero gabayad ko sa 50 Mbps. Maulay ka na, dako ka ng binuang. So, muna ya kung kuan diya. So gisaka na lang 50 Mbps para mahimong 5 Mbps. Nakasulod na sa Zoom. Tanawa, kundi tamo yaw-yawan aning about sa internet mga kagahi. Ambot yun ni yun. Ha? Magsige na lang tayo ani ya. Kano hanto ka sa man eh. Klaro na to, December ba na nga 2020 o December 2021? 2025. Ha?
Tinobihan na siya mga kagahi. Mo nang gabayad taog 50 Mbps. Tagal na tag 5 Mbps. Tapos mo Binuha mo na ba yan? nasa mga online mo kuan ka. Mo reklamo ka. At tubagon ra ka mga auto-reply. Mga auto-reply ra mo reply sa mo mga tipaghak mo. Unya, kung di dayon kabayad ang inyong mga subscribers, inyo dayon silang putlan. Pas kayo mo sinyo. So dito, adila sa ito magpadala na kay good vibes na karon kay third mansari ba na to. Oy, di na ko. Ato ipaila-ila kaninyo mga kagahi ang kining gitawag giila nga Queen of Mindanao Fashion. O sa kini kataga barangay Kauswagan di sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. O naila gini sa sanata sa fashion designing. Karong pandemic, nisikat ang mga disenyong personal protective equipment kon PPE. Kay nga dunay color sa atong bandila. Makabayan kini, makabayan. Makabayan. Certified gahi kabay ni siya ha. Makauba nato karon si Giela Ampong, usa ka fashion designer. Good morning, Giela. Connecting pa. Ayan na. Hello. Hi, Giela. Good morning. Good morning. Hi, good morning. I'm so sorry about kanina. Okay lang. Dili Dili ni mo sala. Dili ni mo na kung sala. Oo, ang atong Good morning. amo lang gi makmak diri ang kato mga provider awa tanawan ni kusog Nakalusot, tayo diyan ang internet. Anyway, Giela, good morning kanimo. Pagkagwapa mga kagahi. Asa ang music na ko diya magandang. Magandang dila. Adi ka na lang. Beautiful girl, Ayan. wherever you are. Magandang dila. Okay. Giela, Puso ko'y dako kayong unsa dungog namo karon nga makauban ka sa gahi ni Bay kay di basta-basta kaning giila nga Queen of Mindanao Fashion. Thank you. Yes. Tinood ka na. Pila na ba ka katuig actually nga nahimong fashion designer? I've been for 13 years already in this industry. I started as a nurse, then becoming a Nurse? fashion designer. Yes, pa. Nurse nahimong Fashion designer. Oo. Yes. Siyempre kani adto katong wala pa'y pandemic. Daghan gyud magpaunsa sa imo, magpa-design. Labi na mga gowns, etc. Men's fashion. Kani karon nga pandemic, giunsa pag adapt sa ato ang reyna sa Mindanao fashion. Actually, I started doing designs talaga to the doctors when I was like a nursing student. I'm being exposed to the hospital since they are my first clients. So, sila yung unang kliyente ko, and that's the time I already decided that to get into the industry of fashion. So parang sila yung ginawa kong experiment since I'm into the hospital once that they have their events. So and that's the time na ginagawa sila ng mga damit. So and then I discovered na okay, why not to pursue designing that time. So hindi ito basta-basta mga scrub suit lang, ganon. Hindi ito basta-basta mga scrub suit lang or yung mga typical na mga pang-daily na mga pang-duty na mga nurses and doctors nga ilang mga uniforms. Lahi ni siya nga klase nga kuan imong gipang design. Yeah, during that time kasi I exposed to the OB ward, which means nandun yung mga doctors like the OB-GYN. So every time I mid-year convention, may mga kaya nga, may mga conventions. So, I'm the one who did their dresses. So, yun nagsimula si Guela. Oy, actually, galing Kagay Art, ang iyang concentration is more on mga Muslim gowns and designs. Ano bang, makita nung kasagaran mga Muslim gowns? Grabe ka, glamoroso, no? Intricate. Kuti. Yes. Intricate. Anong pangalan na? Intricate. Intricate. Yan. Unsa pa ka lisod nga na pag mag-design Unsa ka kuti. Unsa ka kuti ng mga Muslim gowns? Yeah. For 13 years, I've been focused sa Muslim fashion. So, 13 years akong parang gumagawa ng mga damit ng mga Muslims. So, that's why they called me the Queen of Mindanao and fashion kasi I'm more focused to the culture and tradition of Muslim than exposing it to the, not to just the only world. here in Cagayan de Oro, but now, umabot na tayo some other places like Luzon, Visayas. So, kung saan may mga, mga kapatid tayong mga Muslim, they will just came here just to do some to make some designs for us. What inspired you to to design, especially during the pandemic that you
designed a flag-inspired na PPE. During that time kasi, parang I feel that our doctors is our hero. So parang they are the one who protect us and save us from that virus. So yun, since that we are Filipino, so I installed that idea or bring up to the idea na kailangan natin as a Filipino, kailangan natin to be united that time in times of challenges. So that's why I came up to the design Philippine flag inspired PPEs. Wow. That's why. Gela, marami ka mga kasama dyan ng mga designers. Tinamaan sila ng COVID, no, ng crisis na ito. Ano ang mensahe mo para sa kanila? Kindly inspire them. Po? Ano ang sorry po. anong inspiration maibigay mo sa mga fellow designers like you now who were badly hit by this pandemic? Everything is not that easy talaga. We should strive hard. We should do our passion with love. We do not just like making money lang as long na kikita lang tayo or karoon ng pangalan. So maybe we should put love of what we're doing. I see. And dedicate. Giela, paano kanila makontak? Saan ka ba nila mahanap? Lalo na yung mga nakikinig sa atin ngayon, sumusubaybay sa ating programa, lalo na sa social media, nakikita tayo sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Paano ba sila makakonect sa Queen of Mindanao Fashion? Actually, we are located only at Kauswagan, Zone 3 Kauswagan. Before Kong was school in front of Sweet Things po. Sa social media, paano kanila makonect? I have my own personal account, which is the Queen of Mindanao and Fashion Queen Wela. Tapos, we do have our own page, Wela Apparels Manufacturing po. Alright. Guela, ano nga uli yun? Under the day. Guela Fashion? Yeah. Wela Apparels Manufacturing po. Ayan, nasa social media yan. Alright. Thank you very much. Maraming oras salamat, mo. Guela. Our Cagayanon fashion designer, The Queen of Mindanao Fashion. Alright. Certified Guy Kabay. Oras alas 7:40 na. Bumalik kami. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano nili akong maskama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7! 42 sa atong orasan na nabula itong sumpay sa itong gugmang giyak serye. O ang atong gugmang giyak serye dito sa atin ng Biramax Capsule. Miramax, Miramax.
Biramax capsule. Kuya Tat, silo dia sa JB Pharma. Asa na ang listahan? Kaya dagan na kayo ng utana. Asa available ang atong Biramax capsule? Hello ko dia ha, sa taga JB Pharma. Ang Biramax capsule. Balik. Sa tinod-anay lang, makaboost ni sa imong immune system. Antioxidant, anti-aging pagid ni siya. Ay, Burn! Hag-as mo ko mag-Biramax, may magtigulang. Dili magod ni ingon nga para sa mga tigulang ra nga may na ay sa pagtun. Sa pagtun, Biramax, sa pagtun hindi. Sa pagtun hindi mo gahe. Sa pagtun tigulang. Ay, istoryahay ko ninyo do. Istoryahay ko. Naiuban dia gahi pa, labi na ka ng mga 40 taon pa. Paistoryaw ni mo gahi. Oh, pero ang pangutana, ang problema, sobrahan ka busy. Stress kayo, bisag kung sa lagi panguna-huna. Di na mahatag ang panginahanglanon mga kagahi. Mao na ang pamuyo, ang mga asawa, sigig sa puton. Ayun na mo dia, ayun na mo pagkuhan sa inyong mga garbo de, sa inyong mga garbs, ha? Mga kuya, mga call, mga boss, emo kabalaka, herbal ni 100% herbal, no side effects. FDA approved kita. Ay, di na lang magsaba ang mga taga-talaka lagi na kayong sa kulpa kay ba? Power kay ba? Hingnan bitaw ta mo. Onya. Akong bayaw ko na kayong yun nga. Grabe kay tol. Tanawa karon di sweet na kayang asawa. Ni sweet day daan, ni sweet og sa mo. Bosa mag-Biramax capsule na. Max gahi, mas lamitag 269 lamang. Duha ka capsule lang siya. Ang capsule pwede sa babae, pwede sa lalaki. Kamigen's finest chocolate. Feel the sun. Og siyempre, bugnaw-bugnang panahon labi magsikwate. Kung magsikwate naman lang galing mo, diri na mo sa purely made of pure cacao. Ang pinakailado, pinakasikat na karon nga sabroso chocolate. Usa ni sa katabliya mga kagahi nga lami gayo. Gikan kani siya sa Kamigin. Available na siya sa tanan mga convenience store, mga pharmacy. Ingnalan ninyo nga sabroso chocolate. Unsa kinamong nakalabit ang madunggan mo sa gahi ni ba nag-iuni Bernie ba? Mo ni siya sabroso chocolate. Again, available na sa mga leading na mga supermarkets o mga pharmacy. Again, kung gusto niyo mga tabliya nga purely made of pure cacao, sabroso chocolate. At ito na po ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging pogi. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Yo, what's up, brother? So far, my morning. Good morning, everyone. Both of us and both of you will say good morning. Anong gisulo na po ng t-shirt mo manghod na po? Super, mas gwapo ni kay Slim ba? Bro, kag si Jollibee. Mana lang kalit. Oh, grabe lito ba na abs? Ha? Abs na? Na more bay, ganahan ra ba sa Miss Kuya Miss 2021? Mga parehan nimo. Dakot yan. Mga komedyante, naong burag torko nga YR. Wala, super dili naman kay ko Tapos senior high ra ba ni? Di na kay ko excited ka ng mga. Neto ra ba mi kasaan? Ay nadul sa mo? Sir. Sige yan. Wala mo sad-sad, sir. Sir. Napa tong DJ sir nga kadong diri sa likod bitaw sir? Kadong nakabuak sa kwan diri sir ba? Ito na po ang ating Lito's quote of the day. No goals was ever met. Kadagan ba ni mo S? No goals. No goal. Again. No goal was ever met without a little sweet. Sige, paki-explain. Ang walay kanang ending ang imong pangandoy. No goal was ever met. Met, sama na. Karne. Walay pangandoy ang imong karne. Ever met man. Without walay kanang little sweat. Walay gamay nga tamis. Lahi wala ka. Little man, gamay. Oh. Ang sweet, what is sweet? Di tamis. Sweet man to double ilay man siya. Sweat man is sweat. Sweat ni ikaw na sweat. Sweet. Ikaw kay gay gani mo dia. Sweat. Wait, sweat. Talagsan mo siya magamit.
So ito, ikaw ay sweet. Sweet. Mo na tamis. Amo na tamis. Ang kanang singot, sweat. Sweat. Ah. Sweat. Ito na po, sumpay sa atong letter, mga kagawi! Dear Kagay Bernie, Kagay Lito. Hard burning and hard lito. Pandamay gito ako paring toto nga gitagahan ko niya og chicks. What means pandamay? It's not a good friend of Toto because he give me a girl. Nakita na ko ang akong ka-textmate. I see for my textmate. In fairness, gwapa giday. So far, the girl is beautiful. First time yun ni sa akong kinabuhi nga nakoy na textmate. First time in my life, there's a textmate. Ni sukad wag ko nagbinuang sa akong asawa. What do you mean? Ever since. Ever since, I did not be, what do you mean? Cheater. Cheater, my wife. Pero pandamay gini si paring Toto mo nakahugaw sa akong pangalan. But my party is give me, what do you mean sa hugaw? Dirt. Dirty of my name. Apan, nakaingon nagyug ko nga, di nagyug ko mo usab. But I talking myself, I did not be go cheater my wife again. Kaya di na ko na mabuhat sa akong asawa. I did not be cheater my wife. Uy nga niya na ito po! This is the starting of love life. Sina ba'y nagstorya lugar siya nga kanang kiwali ikaw kanang mahayag ka ba nga yan ang nakasala ka sa asawa ba mo ni siya nga part na iksina lisod kayo nga nanin wak manguta kasi natin ang batas boy negro so wala ka na kasi natin lisod ka nga I drama did not be experienced das kanang kunwari nga nga nangabit ana wala I did not so be lisod experienced ka nga iksina ni very struggle mind how to talking about this. pero drama lang ni drama. Oh pre Bros grabe kibiyaan to pre dabi nay tabo pre nay tabo wala pre hagas basan holding on sa manggaling mo sa sera mo gigawid-awid gigwapuhan lang sila pre ikaw pa dili mo ko pirmiro pero gwapa no aw gwapa siya pre diba tapos nakita ka pre hamis kayo naka miniskirt hamis kayo pre diba puti siya pre ay ginanda ako pre gidalan ako dito sa boarding house to pre gabi gidalan ni asa mo gidala gapon pre as wala Gusto rin mo gahapon day? Yato naman dito na istorya naman gud mi kato. Sana istorya. Kato bitaw ikaw istorya ra. Kato bitaw na sinilas nga dili pares pre. Yato naman dito na istorya pre. Pagilom di ay niliko kita ko sa mo sakyan na ni sulod ka dito katong naisami oy. Oh gisulod lagi mi pero na istorya naman mi dito. Pagilom di ay. Ikaw istorya ra. Yang kilid sa hita pre ni alam pre. Oh dawi. Sa walay na tabo pre. May isip mo ito kay. Dabi, uyab na mo. Ay, hagas ako. Dabi, kiyod sa mo sumukadlawang ko ni uli no. Dabi, nawin ka sa masawa. Awayan suko kay pre. Akong giingnan nga ikaw mong ginagaingon kay birthday lagi. Pero ilingaw kayo ka. Wala pre, hagas ba malingaw. Dabi. Kita na po tao, niya na po. Din ako pre. Kapuyan lang ko na pre. Magsala kayo. Pero gibigay, ikaw gibuhat mo tudloan ng sinatanas nga trabaho pre. Sinatanas nga trabaho. Tapos ang ato pre, lingaw-lingaw raman eh. Di ka bro, wako suka binuang sa akong asawa pre. Pagilom niya pre. Kanin ako dili sa siyudad pre, wagi ko suka nagbinuang. Pre, usaw man mo nimong kwarta pre, be nga. Kailangan po ka maglingaw-lingaw. Pre, sige, talawan nimong gamot sila nagkagrasa-grasa. Okay ra. Kasagaran si mo, kinsa ra may mong gakuton, perminti ra mga sakyanan. Kukot, puglaing pre. Gas. Di na ako mabuhat sa akong asawa pre. Banto na. Reklamo ra ba to yung katong babae kay nagkagrasa-grasa daw pa? Ha?
Panghunaw po, pre. Oy, doon sa... Wala, pagay ko nakahilam, pre. Nagsuggest siya, pre. Nagkagrasa-grasa daw. So man, so unya na po. Saan mo kanina niya, pre ba? Oh, igna pre nga, di ba? Sa Usminya man ta. Igna pre nga wala na to nakita ang pisa. Aman to palit. Igno na to nga dito na punta sa may aman na pigurong pre ka ng lain mamaligya mga pisa ra pre. Ato ta, butwan or daba, pre. Kay barato rin ito, pre. Nayuab no? Ala na siguro no? Kailangan akong pisa. Ala na siguro pre. Ana tirada. Sura na, pre. Ikaw, pre, studuan ko ni mo pamakak, pre. Sino ko ni mo? Ikaw rin taga ni pamakak, pre. Lingaw ra manggod. Basta ayo pag inlove dia. Ato ba tira-tira ra ni? Di ba ko ka kuha na pre kay wapo. Di ay kabala ka pre para minus imong sala pre before nimo tirahon panguros. Panguros. Sa bahaton anak pre ng tira-tira, pre. Ay sa sino pa ikaw sa kay burog kaminob sa kanimo oy. Paano ba ka, pre, nga dito sa amo sa bukid, pre, wagin may anang mga ay kabala pre kanang bayana pre di gina mo text pre pag mayong ayaw text di na mo text. Dili tinon, pre. Di na siya mo birada na siya. Kadto imo, pre, di, pre. Wala. Pag yung ko nga ayaw text di na siya mo text. Ugad lang, pre, di gin mo text. Wagin mo text. Muna mo na makita lang dito Pre, sa kan. pre, kadto imo text mi sa kabanglasan, pre. Kamiyor mo na pre. Kamiyor mo to pre. Kasi lang pre, basta lagi pre, gahapon pre. Ay, Puyan. kita lang ka pre nga, mubukin siya sa akong kauban na laga pre. Tapos pre, nagdala pa gid siya og itoy gahapon pre. Ha? Oh, grabe, dagang kay balahibo pre. Dagang kay balahibo lagi dala. Ang itoy, pre? Di ka to akong babae pre. Basta lagi pre, lami lagi pa pre oy. Ang imong babae, pre? Ang itoy pre. Pero, muawaw siya pre, gamay ra, hinay ra. Ang itoy ni mo, pre, mo. Di ka to akong babae, muawaw to siya pero gamay ra. Pero, paspasa mo tilap lagi pre. Ang iro, pre? Ang akong babae. Oh, babae. Naglaway-laway pre. Ang iro, pre? Ang akong babae galing. Pero may kay musaya mo grind pre oy. Ang babae niyo, pre? Ang iyang itoy pre. Pero gibutangan yun ang mugikot sa liog oy. Imong uya, pre? Ang itoy ba? Ang itoy. Ang itoy na, pre. Gagilatigo na ako eh. Ang imong itoy, pre? Ang akong babae pre. Gi, pabika-bika na ako pre. Ang babae, pre? Ang itoy pre. Mo nang gidog style gid pre. Ang iro, pre? Ang akong babae. Unsa man niya? Sulang. Sagot sula man niya? Lang. Naguban na po mo ni paring toto ni mo no. Si pare manggod lang kay nagipalit sa pisa. Paminaw sa lang. Giadto mi sa Davao lang. Wala man gibalhin mis butuan lang. Nausap na yung kamasukan kaya makuha mo rin paring toto mo wala kang kalit. Kanli manggod si Toto lang kay para manggod ni sasakyanan lang. Wala may laing tumong lang. Dunag yung ko alam ba. Nausap na yung kaba. Kabalo ka lang. Bisag naglakaw mi akong gugma na sa imo lang. Namay siguro ka nun. Ha! Kana na ba si paring toto ka pamahira ba na? Ha! Agas! Basi natakda na ka na niya. Huy, ginoo ko. Wala ginanahitabo sa amo eh. Basi nakalimot ka sa mga pamulo sa mga pari na to ha, sa tong pastor ha. Ang sa naging sa pastor lang? Ingon na bagid siyangod niya, dapat palanggaw ng mga asawa. Ana ba yan yun? Basi nausap na ka. Wala yung agas. Sure. Wala yung agas. Saan mo na simbol sa? Tanaw na akong cellphone no. Nabay, laing ko. Oo. Nabay na text mate. Wala mong guna. Saan na nga cellphone hindi mo na imuha? Patay. Kitsa ng cellphone. Kitsa ng cellphone! Pirmiro, naipanti sa bulsa. Sa sunod balik, ang cellphone di mao. Nangingon lang ko nga, gitistingan lang ako ang casing. Noon sa naman yun, nga lingaw-lingaw ramantana ni. Pero ambot bagid ko na si paring toto. Ay, makatipas magita sa dalan. Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa talingawan! Oga, good morning. Nila ni Toto Amortizado, June Fajardo, Anthony Baculio.
Domingo Rabina, nagtanaw sa Facebook Live sa Zone 4, Poblacion El Salvador City. Hello. From Ivan Boyat Domo. Galing. Salamat yung mga taga El Salvador. Oy, nami di ugma. Si El Salvador. Ha? Bukas ba tayo? Tama. Ugma. O siyempre, bisitahan nato ang nag-champion sa katong booth sa Kuyamis. Oo, Na? tama. Ana. Atong balikan na tong poll question, B. Asa to? Asa mo musalig nga bakuna? Made in Russia, made in China, made in USA, o hinimo sa imong angkol? Ha? Ang ningon nga made in Russia, 10%. Ang ningon no alanganin made sila. in USA na, China 12%. Medyo nisalig yun sila sa USA nga 27%. Pero mas dagay ningon 52% ang hinimo sa imong angkol or none of the above. So kinahanglan dugang pang impormasyon. To see is to believe lagi na. Hagit kini sa Kisa ba yung mga ilado nga mga celebrity? Si Vice Ganda, Ann Curtis, kisa ng mga celebrity dia? Art Bonho. Isa may unang bakunahan? May unang bakunahan. O kani Russia. Ano man nakiburo maka mag-endorse dayon. Sa tanaw na nimo ko kinsa ang natikalbong. Ay atong pangutan-on si Doc Chair Bularon ani kung unsay kanang about kani mga vaccine nganong importante kana no. Atong kuanon ato ipaistorya si Doc Che ana. O nga ano man gyud. Pero again ang vaccination ba di ba gina 100%. Napagigyapoy mo lusot. There's a politics involved. Ang safeguard man gani nga bata patado karon 99.99%. Asa ngano man ginang 0.1%? Anong di man gina mapatay-patay? Malamang ko sir naay naidak kong influensya nga nagprotektar anang 0.1% nga germs. Siguro ang nagbutang ana si Lifebuoy. Ana. Napagingon nga patay ang mga known germs. Daw ang mga unknown germs. So, tinuod, no? Di Nay ba? nag-PM nimo da kinsa man na. Guwapa man lagi na. Uy, guwapa kasi ako i-close ha. Sa kuan man sa home radio man nga Facebook din ako Ha? Din ako Kang Ma'am Girlie na. Na home radio. Ma'am Girlie o sa mga technician sa home radio. Daghang kay salamat sa iyong mga pagsalig. Daghang salamat sa iyong pagsalig. O siyempre sa atong fire chief diya sa Alubihid nga si Brother Jong Obsioma. Gahi pa ba? Gahi ni. Gahi pa? Pero wa pa daw siya kadawat sa imong Biramax. Mula ba italya? Ana. Anyway, again, 3 months old pa lang ang gahi ni Biden. 3 months old. Salamat kayo sa inyong pag-uban namo. Daghang salamat sa inyong pagsubay. Siyempre, magkita na po kita ugma po susamang takna, susamang istasyon. Dini lamang gyapon sa 93.5 Home Radio. Feels good to be home. Timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa atong katinigman kini ang sulugon sa kanginan Art Bonhoc Jr. O timani mga angkol, mga bossing, mga kuya, mga boss nga ang bana nga gahi sa uban. Di na ginmulingin kini si Bernie Bitak. O kini ang laging usara, pinakasaba, pinakabibo, pinaka-inspiring programang Gahi ni Bay. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitak. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Just
DWIZ